Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Wa pa kayo balita, Angela? Ikaw na saan? Ala, ay, abin ako gisa nindutag tingog, yun din siya eh. Talikod ng tadong. At man na lang kinabuhin ni Budong. Uy, sige, at mas kinabuhin ni Carla. Telepono, palihog, Angela. Yes, LV. Excuse ha, nindutag tingog ha. Basinog orders ni. Hello? Angela! Di Carla! Ay! Di Carla! Ay! Si Carla na, Angela? Ay, samog-samog din siya. Ay, samok. Naa si Dinsyo diha, Angela? Ay, kalitagay ng tawanan. May tunga diri. Doon tayo magtingog. Nindutog sa mo dyan tingog garon. Yan So, now. ha? Yan now. Mag-istor tagbalik ka ng inaw. Mag-istor tagbalik ana. Basta nindot sig tingog. Si Susi diri sa tindahan kung may balita na babae ni mo. Kung nitawag ka pa kuno, nitawag ba kuno kang DLV. Kaluoy sabdi ay no. Kuluoy, luoy. Ang naluoy kay ni... Nagdamgo baya ko niya kausa. Unsa? Nahinumdum ko siyang kaayo og pagpangga nako. San Pedro po nga si... Bungot sa iring. Ano good town? Nananong ka diha sa kiliran siya mong Prince Charming. Nya, guna-una ka na noon nining... Nindot kay tingog. Change topic ta. Ay mong kahimtang diha nga atong hisgutan. Kumusta naman ka diha? Naunsa naman ka diha, day Carla? Api na ko dadun tre mo babayan ah. Para unsa? Mamura si Bridget. Kisang Bridget. Ang itong bulldog nga ero sa kong amiga nga si Janet. Unsa? Grabe naman na bro. Matagbaw siya na ako bantay, bro. Dili ka mula ka o may kias bro. Ikaw na yung nag-ingon nga stalker siya nako. Nga obsessed siya nako. So nakasiguro kung di ito maguna-una nga mubias ba eh? Sa pag-iibong plano niya, bro. Hangtod ka nung saan mo siya detain sa imong bay? Dite. Yes Si bro. Detain. Detain. Sama lang imo siyang detain sa imong kugalingong bay, di ba? Kung may mga tagtungod nga mahibaw sa imong gibuhat niya, o sa iyang namutangan karon uban nimo, pwede kang makiha na bro. Ha? O masabit pa ko. Kay uban ko nimo sa dang ato sing gidaan diha, gikan sa pension house. Bro, O diha tong iyang inaina ba to niya? O katong nanguyab ang kato niya sa diyang ato sing gidaan, di ba? bro Alden. Ay, kung ginan dito mangita niya. Kinalamokom ka na bahin na babayhan na bro. O ato ba nga ang sunod nga chapter sa mga kinabuhi? Di man ka maka-move on na bro. Kung padayon kang magpagkapos na hitabo inyong heart. Kung padayon ka magdumot ang babayhan na nga nagkahimog kataot sa mga kinabuhi. Bro, O niya, gisuldan di ka sa pagtabang aron maka-move on ka. Kaya siguro ko nga balingaw ka sadyo, bro. O nagkasiguro ko, magkakita ka pa babae nga labaw pa kang heart. Grabe ka enjoy ang radyo, bro. Kung babae lang hisugutan, nagkay, bro. Nagkay. sa Nagkay. amaw mga bro. Naghitak. Ay, pero ambot ka bro eh. Hangtod ka no sa kumlimot ni heart. Gisuwayan ako kontak katong numero nga iyang gigamit og tawag nako nga nagtuo kong ikaw. Di naman sa makontak nako bro. Ha? O sige na, Angela ha. Aha. Babay na, kay daghan pa kay gisugo nako ang gwapo. Basin og kasab-an na sab ko adto.
Ingna lang si Ate Elvira nga, mutawag raw niya kog balik kuman sa akong trabahoon dili ha. O sige, bye-bye na. Sige, day. Bye-bye. Pagamping diha. Mag-insulti si kong Day Carla, Angela. O sige, Angela, bye. Bye-bye. Hello, Day Carla? Ay, wana, gibutang na. Oh, kaluoy eh. Kuan, may gisugo pa kuno niya ang iyang agawng amo, yang gwapong amo. Kakinalan niyang humanon kay tingali kasab-an siya. Bisag gipasulti lang kung minimo og kadiyot, Angela. Kaluoy si Dinsyo. At least man lang, makadungog ko siyang tingog nga okay na siya. Nibalik laging kanga ni mo do. Oh. Naulian naman tani sa una, di ba? Pero ninindot umay mong tingog, sus. Ikaw, nahimo palang katagulilong. Tingog pala yung mabati ni mo, ana. In love din si Day Carla ni mo. Angela. Ikaw ba? Wag kay saling nako din siyo. Nakadungog yung ka, okay lang, among panaysulti. O, uy, nakilig ko sa itabo nilang duha itong direct. Ha? Kaya kung sinitabo lang Day Carla og adtong direct. Ha? Angela? Uy, hilom, oy! Naibaw ko, ang na si mga nauna din siyo. Advance sa kayo. Magsa kong relo ka, advance. Oh, pero, mauhay sab ni akong relo kung maabsan. Advance mo ka. Yan maapsan man. Advance na siya karon. Maabsan naman ni siya. Kay, huwag mo gini battery good? Sabot ka. Huwag mo ni mag-andar, kaya huwag mo ni battery. Tarong good, Angela. Lagi. Pang fashion naman niya akong relo. Tanawa na god. Naong sa kong crush ang niya sa naong sa kong relo. O tanawa. Si Coco Martin. Ay! Oh, Muna gisulong ko pagyapon ni. Bisag ni mag-under kay matagtanan ako niya. Si Coco Martin may magkita na ako. Ay! Si mga panayhop diha eh. Advance pa rin relo ha karon. Awa ni Ron. Mula ba na pipila ka oras late na dyan ni. bida. Gilingaw-lingaw mo lang ko mo, Angela. Hindi ka nga. May magsultihan ko mo yung pinsultihan Day Carla sa telepono? Kada ko pa ni akong ganahan, uy. Kano sa pa magkakuan ni mahuman, uy. Kainit na ra ba? Ay, unsam sab ning baya, uy. Mura naman ni giabandonar. Mura gid siya haunted house. Kada ko aning baya sa apan kamingaw kay walay nagpuyo sa gawas. Ay, nainumdum na sab ko niya. Unsa ka siyang orasa mabalik? Kana nga pa rin ko ba sa Densyo? Wala magsultis Day Carla kung kano siya mabalik. Ang butal sa langaw Densyo, pinaedad sa ukok. Tarong good, Angela. Oh, Tarong biya ko ng utanan ni mo, ha? ay, wala kayo kumahibaw, oy. Kung ako pa ikaw Densyo, no? Ay lang pagdahom. Ay lang paghandom nga mabalik pas Day Carla din ni. Unsa? Kay paminaw ko Densyo. Bisag lisod siya sa iyang ultimate crush dito. Apan, nakauyon siya. Ha? Wala, nasulti na ko ng mga tanang nahitabo niya sa kiliran siyang ultimate crush. Gilisod-lisod siya, apan nag-enjoy siya. Ay, labi na siyang sa ilang dance number. Ay! Oh, may imagine ako pa inimutang sa lapit niya. Parehas may sayaw ni Coco Martin. Ay, bisa pati ka rin iya kong ilamba-lamba. Di ko mariklamo. Labi nagbagbagit ko lawas ang iyang lawas. Sama sa gayong Day Carla na ako nga nahitabo nila o siyang ultimate crush kasi direct. Ay! Wag, tingay ko sa kalibutan o kadali. Samang Day Carla. Heaven, kitingali akong feelings. Kanga. Salamat sa pag-asoy na ko. Bahin Day Carla, Angela. Allah. Atos ako. Dagan! Hello, Dinsyo! Asa man ka? Whoosh! Dinsyo! Wapa kumaman dong! Dahil kapag isulti ni mo! Nindot ang mudagan ang ngayon kis Dinsyo eh. Nindot og tingog, nindot mudagan. May pa sila kag dagan dong! Oy, ingos na ikaw na, naloy si Nemo! Da, bahala kay! Da. Angela, Oh,
Delvi! Dili! Sultihan di ka sa mong sultihan di Carla sa telepono. Ug matod pa niya ay, mutawag siya kusa para maging sulti nimo. May, kung na may kinahanglan po ko siya nga buhaton, nga gisugo atong Derek. Lingkod. Magchika ta. Ayaw na. Ano man? Ano, di ka interesado mahibaw sa sitwasyon karon dito ni De Carla sa kamot siyang kidnapper? Ay, bisag didto ko sa pikas lantay, nagbantay sa tindat ng ukay-ukay Angela. May pipila sa inyong gipanagsultihan nga akong nadungog. Wow. Og Wala ka magitima si mong trabaho. sabat diha oy, dagko ba kay magtingog. Ah. Og nakasabot ko sa matag reaksyon mo. Murabag, mas nakilig ka pa tingali kay ni Carla. Maong okay na ko, nga okay lang si Carla siyang nahimutangan karon. Kalipay ko na sabang iyang kalipay, Angela. LV. Tuod, medyo mingaw naman. Wa na kayo na malit. Mahimo na tingaling biyaan ko una kamo dinhi. Total na aman si Ray og Edward nga imong kauban ni tindahan. Muuli una ko sa bahay ha. Ug kun mo tawag og balik si Carla, adto lang siya patawga sa bahay. Ingnang mipauli ko. LV. Wala ko'y pag-asa ni Carla pa istoy. Ayaw pagsulti og ana bay. Ay, habang may buhay, may pag-asa man kuno. Giprangkahan lagi ko Angela. Nga di lang ko maghandong pag mabalik pa si De Carla. Kaya nag-enjoy na kin sa kiliran na itong gwapong artista. Oh, syempre bay. Ay, di siya mag-enjoy nga. Crush man dito niyang artistaha to. Ug unsa to bay? Nakigpares og sayaw si Day Carla sa atong gwapong artista ba? Oy, listen na bay. Ay, nagpasabot ka na nga. Kauyom sa imong Day Carla katong gwapong artista. May interes siguro siyang De Carla nako. Ka-imposible gud ana. Unsa bay? Pero may magani kong kasukwaon nga. Maghunaon na sa naong ato imong Day Carla nga. Ingon ini pakhibat akong dagway. Kato na ba kang gwapong artista ang makauyon sa imong Day Carla? Uy, imposible hagid. Tarong ba yan? Ay, istorya lang utag tinuod bay. Ayo lang ipalayo. Sa kamatuuran gud aron di ita mapareha sa irong buang ba nga nagpaghut nga naghangad og nagpaabot nga matagak ang buwan. Ingnang paluparan niya kung kumutog pa si mong naong ba istoy? Oh. Bay din siyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!